Gawas sa COVID-19 ani ay laing bangis nga balatian nga angayang bantayan mao ang dengue nga mitakboy sa Kapin 8,000 ka mga tawo dinhi sa Central Visayas. Ang pagsaka sa kaso posibleng adunay kalambigitan sa pagstay at home sa mga tawo nunot sa gipatuman nga protocol. Aniya ang report. Sa record sa Rizzo 7 sa Department of Health, adunay 8,724 ka mga kaso sa dengue. 31 nini ang namatay. Kini sukad sa Enero 1 hangtod Hunyo 6, nining tuigang adunay 2.34% nga pagsaka itandi sa susamang period sa miaging tuig. Usa sa gitanaw nga posibleng hinungdan sa pagsaka sa kaso sa dengue ang pagpundo sa mga tao sa mga Pinoy-anan sa miaging mga buwan nunod sa protocol. Probably because, number one, ang ato lang pong mag-gather bitaw murag ma-conclude, although di pa yun siya final, is that more people are staying inside the household. Magudagag tao ang nara sa sulod sa bahay. Okay. And if mainumdum ta, ang lamok nga nagdala sa dengue, ang usa sa mga lamok nga nagdala sa dengue, like, ang Aedes aegypti, preferred man niya mo breed sa sulod sa bahay, mag-blood meal sulod sa bahay, kunya magtuan ato sa siya mo rest indoors. So basically, naay dagang tao sa sulod sa bahay, so dagan o posible nga host ang lamok. Gipasabot ni Dr. Ronald Buscato sa DOH7 nga nagpadayon gihapon ang programa uban ang mga local government units batok sa dengue. Apan apektado usab ang ilang operasyon sa kasamtangang pandemya kay dili man basta-basta makasulod sa komunidad ang mga health personnel sa pagpahigayon sa mga dengue program. Magkinahanglan magud ang atong mga nurses nga mosulod og sa kagatos kabay. Ilang i-check ang mga pwede nga kapangitlugan sa lamok. So kani siya wala na sad namo gi-enforce gyud karon kay number one, if you're trying to avoid possibility nga masibako magkatag ang COVID ug samot. So wala tay complete data karon regarding sa vector. So di ko ka istorya kayo kung unsay behavior sa vector. Padayong giawhag sa DOH ang katawhan sa pagmatngon aron malikay sa dengue. Awhag usab sa DOH nga kanunay limpyuhan ang mga dapit diin nagpundo ang tubig nga sagad maoy itluganan sa mga lamok. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.